Ma'am Raquel, kundi at ko lang sinapin mo. So, Juan Luna mo. Ha? DTI. Okay. Ikaw, ma'am? Ato rin paminawon ninyo kuhan kay inyo ning katungod sa pagpaabot sa inyong mga suliran. Sige, ma'am. Ano sa inyong problema? Anay, buntag ka na itong tanan, no? Ano karong talang vendors na nawad lang dito sa ang amo lang na niya. Ganun sa amo ay kagya, ma'am. Balis. Lapo yung ba? Yan mo sa tingon. 6 meters na yun na amo, pero ang gusto na ko nga makabalik ni diha kay kanang among mga produkto nga gipanila pasalubong mag-bring pasalubong patadong sa amang mga trabaho sa batong. Yan ang mga produkto ana ra gyud ang halin sa mga biscuit, mga prutas, mga tubig. Ang amo lang nga makabalik ni dito kay happy ka lang kung nagkuha ka puwan nga makinta na gyud sa kanila kasi wala ko din makapinda dito. Makabalik kay bahalag ang amo kay 1 by 3 naman gamay ra gyud sa ina siya 1 meter 1 by 3 na pay da ko makupay ang mga idea. Ang amo lang naman nga makabalik lang gyud ni sa makura gyud ang amo kan 1 by 3 at least na alang gyud may kada adlaw nga ma-consult sa pagpa-eskwela ko sa among mga Okay, atong inyong 1 by 3 ato tong inuot ha. Inahan mo nga makabalik unya ang inyong sukod sa inyong lamisa 1 by 3. Okay, ato na i-take note kay ato nang paunitaag paagi timbang-timbangon sa atong kuan. Timbang-timbangon na sa ato ang mga department heads na si Ma'am Raquel, si Mr. Junel ug si Attorney Junard. Ma'am, asa man ka, ma'am? Sa kolong vendors post ba na Ma'am Raquel. Mama, ako lang yung kanyang ma'am. Babalik lang yung ma'am. Ma'am, ito lang ang gusto ma'am. Paluhin ka ma'am. Paluhin ka ma'am. Gusto ko magkabata ma'am. Kain sarap ko yan dito ma'am. Ulit ko sa lapu-lapu ma'am. Paluhin ka ma'am. Babalik lang yung dito ma'am. Suggestion na para makakuan sa ang gobyerno para sa inyong kahintang dinati. Sir, ang sukod na mo sir nga 2.2 sir na ara mamistap din sir nga gi aris na mamimam sir nga maluoy lang ta mo sir nga ibalik lang ato sir kay nagtapok mo sila sir nga wala galin sir maluoy lang ta mo sir. Sige. I-take note lang palihog ha. Sige ma'am, ang kulon mo? Kulon, post ba? Ang approach nato is this. Wala na po bidungan ang tibugan. Kay atong gi-gradual, kay wala pa man tay lugar nga kabalhinan. Ang palisiya sa mayor, ang direktiba sa mayor, no eviction when there's no relocation. So, ang atong tutukan o ikuhaan o base is Ricolon and the Osmeña Boulevard. Now, naana sila sa tabok sa balay. So, with that, ang uban yung sidewalks, nagpabilin nga na ay vendors. O bitaw to ang nahitabo nga nakitaan ang Hakusalem, correct yung ko nga wala to siya na clear pa ang Hakusalem, wala to ilabot sa atong i-submit sa DILG nga list of quad streets nga atong na clear. So, na kuanan lang, nagatuo sila nga na nitinda o balik, but kasigi to sila o paninda even during the inspection. So, hinaot na masabtan na yun ang sa the general public sa ako sa hangyo is dili lang nato diratsada or dali-dali o taga-hinaot na tagaan ninyo enough time ang city government, ang gobyerno nga makapahaluna sa ubang mga vendors haron ma-clear na yun then adto ta. Ang atong approach is when there's complaint ato maunay ato i-offer niya ang mga bakante nga mga pwesto sa sud sa merkado as relocation also. So any vendors interested to have a space sa sud sa mga kamerkaduhan, we have 11 markets. So kung interesado sila unya na ay vacant in that area, then maunay usasan sa atong nanantawan nga relocation. Ma'am, ito na yung mga vendors yun na atong i-relocate, ang gawas na relocate na establish sa balay.
less than gawas na relocate so wala ilabot murag 100 plus or 200 Kaya pa na nato puntahan. yes labi na gyud nga ni kun core ang market administrator usana and usasad ang kanang F. Gonzales. Ang ako lang sad nga habig sad sa mga vendors nga unta they're open to change. Dili nila kuhaon ang ilahang gidugayon sa mga pwesto nga dili na sila hilabtan. Ha? Imagine sa Nicolas proper, the one surrounding Tabuan kanang road